Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ka, O Ginoo. Unya gisugilo ni Hesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo ug dili gayud nila wadon ang paglaom. Sa usa ka lungsod dihay usa ka huwis nga walay kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao. Ug may usa ka byuda ni adtong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Nagkanayon siya, tabangi in taon ako batok sa akong kaatbang. Sulod sa taas nga panahon ang maghuhukom midumili pagtabang, apan sa katapusan miingon siya sa iyang kaugalingon, bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao, apan tungod kay nagsamok man kanako kining maong byuda, panalipdan ko, paningkamutan ko, nga kapanalipdan ang iyang katungod. Kay kun dili ako kinibuhaton, magsigi siyag balik-balik hangtod nga kaupsan ako pailog. Og mipadayon ang Ginoo, pamatian ninyo ang gisulti ni adtong daotang huwis. Karon dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabii? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat niini. Apan makakaplag bakaha og pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Kining pag-ampo, labi na gyud ang pag-ampo nga pagpangayo o tabang or grasya sa Ginoo, usa dinhi kabuhat nga gipaabot sa Ginoo nga dili gyud nato hunongon. Nang kada adlaw kita magampo. Nya do na pagid siya gisulti dinhi og makita nato nga murag kinibang paglaom nga gidungog ang atong pagampo, kanunay gina natong huptan nga wa gi pagampo nga dili mapuslanon. Diri ang byuda sa atong Ebanghelyo, taas gyud nga panahon sige siyag balik-balik og hangyo sa huwis. Unya gibalibaran siya sud sa taas nga panahon. Kapila kato siya ni adto nya balibaran, inig adto na sad balibaran. Kamo saman mo padayon pa mong pangayo o balibaran mong mga kanapo na may gato ni mo balibad na sa sunod adlaw adto na sa ka balibad na sa mga kanapo niya pakapinan pa yung kag-ingon nga baga ba ni mugnaong sa mo balik pa ka di na ako amot lang ka pero murag upat naman ko katuig sigig balik-balik o baligyag slat naman say magsigig balibad pero sige lang yung kong baligyan ay uban yung gialingog-ngugan ako sige ni mong baligyag slat pader mupalit na lang kong usak ka slat human sa tulo katuig na kong pinaminaw na say uban mo ingon makonsensya man sad ko pader magsige man kag-ingon nga pamalit mong slat aron mo malangit nana. So ang kanidi ay gitawag na to humble, persistent in prayer, ang pagkamapausanon o pagkamakanunayon sa pagampo
mao gid ni tinuod nga success. Kana bang inigampo nimo ba nya balibaran way ni abot Ginoo mo pasar unta ko sa exam nya hagbong nya human ampo na saga sunod tuig sunod exam take na po ka board ampo kag maayo hagbong gyapon success din na success. Why failure sa pagampo nga naman kining pagbalik natog ampo ngadto sa Ginoo mao nay tan-awon sa Ginoo ug basihanan sa iyang pagbukbo ug grasya nganhi nato. So sa ato pa og doon na pa kay gitawag og kalig-on o kadasig sa pagbalik og ampo bisan pag wa moabot ang imong unang giampo nya mo balik lang yapong kag ampo mao dinay katumanan sa imong pagampo. Ang pagampo nato mismo ngadto sa Ginoo mao nay katumanan sa atong pagampo. Mura mamugwa kasabot. Gilingi ay mong tupadinan kasabot ka nang gisulti pader. Ang imong pagampo maunay katumanan sa imong pagampo. Muundang gani kag ampo mauna nay gitawag og failure. Kuha mo? Mo na yung silang try until you die. Dili until you succeed na kay og di ka magsigig balik-balik og kana ganing himo ana di man jud ka mulampos pero sigihan gina nimo balik-balik yung himo hangtod mahimo jud kang eksperto. Nabitan na yung mga study tanawa nya news google o man sa kumsubay na kabati ram kog istorya kana ako no mga sikat karon nga mga pagkaon sama nang McDonald's, Jollibee, Dunkin Donuts unsa pa na mga sikat ro mga delicacies ba mga pagkaon dugay kuno kay na sigig balik-balik og kuano suway himo naman ang McDonald's baligya as market wa lang yapon mo click himo na sad gamayng adjustment baligya na sad pila gito ka tuig sig balik-balik wa gyud mo sikat nadugay pertig yung sikata na ana balik-balik kay lang gyud ba labaw na gyud pagampo nya do na pagigisulti ang Ginoo kun ang daotang huwis sa katapusan nakadesisyon nga iyang tabangan ang kadtong biyuda nga kabos dautan man ini siya nadutlan pa manggani ang kasing-kasing tungod sa pagsigig balik-balik yus biyuda nga wa gyud siya muundang unsa nakakuno ang atong amahan nga buutan kaayo maluluyon kaayo mahigugmaon kaayo kung makita niya nga kita nagsigig balik-balik og timos ang atong paglaom niya di niya dugayon iya din ang ihatag. Gahapon naguol ko nga sige lang yapong 21,000 kapin ang atong halin sa kana ganing sitiyo. Karon pila naman niabot na lang 21 sige lang 18 karon niabot na ang atong halin og 19,828 di ba pakpak nindot ana irog lagi nagmay kalampusan ana kini lang akong pag-announce daan sa atong slot wa na kalampusan ani kay do na magi makabatian so naapay 20,172 slots tag 100 ani per slot niya karon na ra baning November 24 pila na lang kaadlaw unom na lang kaadlaw mahurot pa ka ning 20,172 doon aray usa aning moingon pader ako nang pakyawon awa na pero sige lang gitagkuan announce nya sa ato sang SBF dag para sa kumbinto
Nasa tay halin nga niabot og 416 ka slots. Pakpakan sa nato ang malutan. Nya ang atong DSAP kaning investment slot 26 na lang ang mahalin. Di gamay lang kay gikas 140 nahimo ng 26 na natay halin nga 114 nya 100 ani na remit na 14 slots na lang ang ma-remit. Di ko ka-imagine nga moabot ni aning maong gidaghanona. Nganuman tungod kay ang Ginoo mutan-aw na sa atong pagkamakanunayon. Angayan ba nga ato ning kanunayon kaning SBF dag? Yes, aron mahuman ang kumbinto. Angayan ba nga sigihan ginatog balik-balik ang kaning CTO, ang Christ Transforming Union? Yes, aron makatagamtam og gamayng kaalibyos pagpuyo ang atong mga katawhan nga nag-ilaid sa kalisod. Tiaw mo kanay makahatag ta ng 3,600 ka 5 kilo rice. Ang tao, ang pamilya nga way hapit gikaon anang adlaw matunulan nimo 5 kilo nga rice, murag maibtag tunok nya 3,600 ka mga pamilya. Doon ay mga labing minus 3,600 ka pamilya ang maluag-luagan nga moingon salamat taon Lord ni agi ni abot. Kamo di mo ka-feel kamong nanimba dire kay gasobra man inyong bugas, pero kanang pirming kagulkol ang inyong butanganas bugas, kanang mga bulsita or bag yaka na kay sasawog wa nay hapit malugaw, makadawat kag 5 kilo sos mura kag ibayaw sa langit. Kami bitas una palit na mamag mga 2 kilo nga humay igabot sa amo ipalungag dayon, so lami ang kanon muramig mga suso magponsiso koy hastagong kanang inalisngaw sa humay amo gunang hanggapon kay humot man lahi man atong mais wa may baho inig ana hait pa kay kanon labi na tong numero 12 dana ka na mga panit sa mais nga wa mataktang si galing aton to ang galingang bato hait kay nastanan ini kabahaw-bahaw gud igladok muungot o sa dinigamay manukad o sa kabaw na pa nimo ilahos kay mura mang mabukog ka pero humay na ini kaon dango kay ngadto lahos-lahos lang lipay kay mi ana hasta katong nidukot dito sa kaldero kuskuson pa gyud humulan pa gyud mura na gug tinughong pero kaon lang gyapon lipay kayo nya inig-birthday na ako, makahatag ko ana. Dili ra ko malipay nga niabot kog 60. Doon na pagyoy 3,600 ka pamilya nga malipay. Nya napagi 60 ka balay nga atong ayuhon na nakahuman na tagduha as of yesterday. Basig ugma na lang ni Tingbo na kog pakita. Kahuman na tagduha, magsugod na sad og laing duha. Di ba? Nindot kayo lipay kayo katurong pamilya nga duha ka buok nga tarong nag-atop, tarong nagbongbong, tarong nagsalog di nasamas una ba ilang kuan kayo mga trapal ra awa na inighigdang atop mura na to nindot na kayo kami gis una makapalit lang mig bag-ong makakuha mig bag-ong karton nya amo nang gisi-gision nya isuksok ngadto sa atop para di na mo to iniguan lipay magtan-aw sa atop nga nasuksukan nagkarton kanang nipa bang usahay kana ramang pakpak mais among isuksok ngadto ana lipay kayo pero karon pa ko nakaamgo nga kung tan-aw ditong balay namong gipuy-an sa una pastilan uyamuta gyud napay katong butangan ng mama nga katong basket niyang plastic nga gipangtahi ng kilid perting hugawa isabong sa among sagbayan kada nako pangayog kwarta kay mo eskwela ko adto mo kuha sa mama didto adtong iyang panyo nga gibugkosan nga pertis ang lagumag naong kuha ng sinsiyo nya itonol nako 5 pesos 7 pesos muna na ibaw nako sa semana ana. Ug ako tong tan-awon karong panahon na purtig yung lisurang pagkabutanga.
na. Pero mao na karon ako gining padayonon ang pagpangayo. Kamong muuban aning akong kausa pagtabang sa mga kabos. Basta lipay kaayo mo igabot ato atubangan sa Ginoo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, hinumdumi ang mga katingalahan nga gihimo sa Ginoo. Sa akong kinabuhi isip kabos, katingalahan na kaayo nga niabot ko aning maong estado karon nga nagsigi na sa kugtabang sa mga kabos. Katingalahan, pero diin man igasugod sa ako sang padayon nga pagampo, sakripisyo, pag-alagad og simbahan. Nagampo ko nga maayo ang panglawas sa akong pamilya, na paralyze na noos papa, sundan pag yung Pedro, sundan pag yung Cleto, punan pag yung nasakit sa mama, pero wag yung ko muundang og alagad simbahan. Nisod na noon ko seminaryo, bisan pagdaghang mga problema, ug maoto tingali ang gibasihan sa Ginoo nga gipatagamtam ko rog gamay niining maong kalipay. Amot og nalipay basad kamo nga napari ko. Lipay mo? Very good children. Niya karon nga pari na ako na sang gibuhat ang mga buta nga nang sugo sa kaluoy o gugmas mga kabos. Ug wa sad nako ma-imagine nga mahitabo sa ning maong mga proyekto karon nga daghan-daghan na gyung nakatabang ang hinato. Nabitay mga bot diri nako nga mga letter, dili naman ni taga dinhi, all over the Philippines naman ni. Unya makaingon pag ko nga dili man ni sila mga basta-basta nga institusyon sa simbahan. Nya nganong ari man mangayo aring gamay kaing parokya na may dagko kay dihan mga parokya nga tagpila na gani nakabukpari nagdala kay dako kayo income pay imo wa ratas kumingking nganong wa man isla manghatag og letter ka dito di aman di ambot gihatagan sa tingali dito. Ingon ana ba ngano man tungod kay dunay katingalahan nga gihimo ang Ginoo dinhi kanato ug ato ning padayonon hangtod kanus ata gamiton sa Ginoo ug mauna ang gustos Ginoong mahitabo. Si Moses diris unang pagbasa wa siya hisguti pero siya maoy hinungdan nganong gihisgutan dinhi ang pagkabuak sa dagat nga pula nga nahimong karsada. Wa gani kaabot og tungang gabi nabuak na ang dagat nga pula matod pa diri og miagi sila sa uga nga yuta nga malipayon naglukso-lukso murag mga kabayo kunong gibuhias kwadra. Nganong nahitabo man to tungod to ni Moises nga wa gyud muundang pagsalig sa Ginoo bisan pagtaliwa sa mga persecutions, mga failures, gidaog-daog pa siya, gipalagpot pa siya sa Ehipto. Sige lang gid siya sunod sa Ginoo ug nakita gyud ang dagkong mga butang. Una kun magampo ta ayaw gyud paghunahuna nga dunay failure sa pagampo. Ang atong pagbalik sa pagrosaryo, ang atong pagbalik sa pagsimba, pagkumpisal, kanang maong pagsalig mauna na ang katumanan sa atong pagampo. Nya sige lang yun, sige lang. Bahala na ang stage 1 nga cancer nimo nahimo ng stage 3 cancer. Sige lang yun. Hangtod mo stage 4 yun na. Sige lang yapog ampo. Hangtod yun ibutang na yun kaslungon. Sige lang yun ampo. Niguman ana nimo tuadayoy langit nga way katapusan. Pero kanang magsigi lang tag pangayo sad nya di ta manghatag di sad na maayo. Unsa may gibuhat sa byuda nagampo siya para sa iyang anak. Pasabot dito para para sa iyang anak. Yang laing sang example kadto sang amigo nga niabot ang iyang amigo way kaon nangayo siya pan sa iyang silingan. Iyang amigo sad para ipakaon sa iyang bisita. Pero kanang magsigi lang sa tagpangayo, nya wa gid tay interes nga manghatag
mauna nay ighuhulog sa impyerno. So pangayo aron ihatag sa uban si Moises nangayo sa Ginoo para sa mga Israelita, ang atong mga santos nangayo sa Ginoo para sa mga kabus nga ilang gialagaran. Si Bishop Chupilo Kamumot siging ampo sa Ginoo para sa mga kabus nga iyang gihigugma. Hilingi ay mong tupad. Hingna nangayo ka para nako. Hingna ko no. Nangayo ka para nako o para imo ra gid na. Na usahay sad mangayo ta para ato ra gyud, para ato. Ayaw kanang mangayo kita para sa uban. Ako nangayo ko ninyong slots, pamarit mong slot. Dili ni para sa akong bulsa, para ni sa mga kabos karon nga wa pagitaon katilaw o gamayng kalipay in relation sa ilang Pinoyanan o sa ilang mga pagkaon. Atong patiglawon o gamay na kalipay. Mao na nangayo ko ninyo. Ako mong nagpakauaw ko aning pangayo kada buntag, pero para ni sa gimahal natong mga kaigsuonan. Nakaila ni sila nako, ang uban nakaila, ang uban wa. Mitahod ni nako, kasagaran ani way tahod. Inig-ingon ako, ayaw mo pagsugal panahon sa pista. Amo ni kusog ay manugal kasagaran ani. Ayaw mo pagdisko. Niging kiay anang pa. Kiay anang lawas igpista. Amao ni sila kusog kayo manayaw diskuhan. Ayaw mo pag-inom, ayaw mo paghubog-hubog, amao ni kusog ay mga malit o kulapo. Oh. Pero sige lang nga po tatag. Kaya nga naman, pinangga man. No? Sige, last nga lingi sa imong tupad. Ingna siya, andam kong mag-ampo kanunay para malipay ka. Sige. Ampo ko kanunay para malipay ka. Nindot. Sige, manindog na ta.